Kita on. Okay. Ikut. Kutsara nih. Oh. Kita on. Lah. Pamahaw. Oh, pamahaw. Yan kutsara ba? Dili. Imuham na. Wak mo. Dari ha. Oh, kareo. Lah. Kutsara. Dapat ng kuante. Saging. Gagmay po ng saging hinog eh. Wala yan. Oh. Mahaw. Jodol. Morning. Pamahaw. Oh, tubang silang mama guys. Diba? Oh, mahaw na ang duha. Ang senior citizen o ang bata nga dako. Senior citizen ang imong katbang. Unya ang bata pod nga dako. Kasi may bata nga dako te. Ako na siya. Partner ba mong mama? Partner. Partner mong mama? Oh, partner lagi mo. Asa naman po noon yan kahapon? Ha? Gusa sa'yo ni mata. Usahay. Gabi na. Alas 8 na mo matas buntag. Karon? Oh, alas 7. Mata na. Sudan. Corn beef with itlogs. Di ba? Yang usay sultete? Salamat. Oh, salamat. Diya pa rin usay. Usay sulti ma? Dikit ato eh. Okay. Sister Lita. Sister Lita, good morning. Hi, Mangka. Ate Esther? Ate? Oh. Paglaban niya diri ate. Karang imong mga hinubuan ba? Panglabi. Napang isabon diri no? Oh, panlaba. Kato lang bang mga kuan sinina nimo dito panlabay? Oo. Ali, lama to. Ali. Na diha panlabay. Ndara kaning bang sinina nimo? Labi. Kere ay. Laban no. Diha. Tas lababo pang labati. Na. Kasi na diha. Na. Diba? Sabon ni. Very good, Mang Labana. Yehehe. Oh, diba? Oh, diba? Labana. Buutan ron ay. Kailan laba man. Pang paypay ng imong mga linabhan. Oh. Kau mana kag bang waswas yung linabhan? Mana? Wala, dada dito. Kay init man. Diha. Diri raw. Ayo diha. Diri. Good. Ha. Tapos na. Na. Para mauga no. Sana all. Mana? Okay, na agatong sobra. Dirito isangit ang kanang ubang kuan. Hangir. Ah, dihala na, sige.